Lunes ti agsapaw inong umaldaw pay kiiden. Naisa angak pay tilabak. Sa akmapan agbike manan. Koston to madamdama after 1 hour agsubli at i-dryer kung tumatay. Antayo manan nga rudan. Patigsa tayo manan titumong tayo. Pagpapigsa titumang exercise manan. Lunes ditoy. Ano ti date tatadto yan? December 20 na ba? Tayo manan. Exercise. Ang outfit ni Mudra ngayon. Dradadan. Naka-feng. Nanay Lenny siya na yan. Pakat Lenny tatpangal daw. Tayo nga rudan manan. Nakasyan na kami apo Diyos naman sa tilangit kumbaga. Maker of the heavens and the earth. Maayos na mag-check. Tayo manan. Nakasyan na kami. Nakabalin nga apo. Mga marswa tilangit kumbaga. Protect us against the power of darkness. Have mercy, Almighty God. Nakasyan na kami apo. Naglamag. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kalwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Sisigaw sa buong mundo, kadakilaan. Nagpintas man dahil ini ang amula. Dito'y igid iti kalsada nga nagbaykak. Anya na gana dato nga masitasan nga sabong. Lily of the Valley. Nagpintas niya. Amuyo dati nga sabong. Adat istorya na dato'y kanyak. Manon. Tagtaga inap. Before election. Ide election ti kakapitan. 3 years ago na ba yun? Kakwa. Nakita. Tagtaga inap. Dahito nga sabong kan adati kadwa na nga tangkay iti pagay nga kasladiket ta nagbubukol met ti kwa na ti bagas na data nga kwa bunga ti pagay so kasladiket nga nakay parabaw ijay rabaw ti lamisaan nga dati cover na nga ules nga puraw aji lamisaan naiparabaw dati nga sabong ken dadya tangkay ti pagay nga kasladiket ti bunga na. Nakita ko nga tagtaga inap 3 days before election iti kakapitan. Ket naira na nga simali ide ni Kabsat. And then ide nagawid kami di Pangasinan. Ijay ko nga naamuan nga napili matgayam isuna iti iglesia. Nagawid kami kat iti Sabado. So Monday iti eleksyon. Hindi ko mga nadamag. Praise God. Kini apo salamat. So eleksyon nanti Monday. Nag-counting naman nanti kinabigatan. Iso tinangabak. Iso ti kaya nga sa uwanan daytoy. Natagtaga inap ko na nga sabong nga nagpintas kentang kay ti pagay. Diket. Nadyo magayam ti kaya nga sa uwan. Amuyo 3 weeks nga ayuno. Tinaramid ko.
3 weeks nga yun, no? And then 3 days before the election, nakakita akong titagtaga inap. Dahito yan, timpakita na. Madaydayaw nga po. Misteryoso niya. Salamat apo. Ta ipakpakitam. Man nakabalin nga apo. Maker of the heavens and the earth. Tinagan ti anak mo, Yeshua HaMashiach Christ. Emmanuel. Wonderful Counselor. Salamat. Sumaday ito nga sabong at napakalaglagipan na. Nagpintas. Salamat. Dituyak laeng nga nagbike-bike karkaruba nga balbalay nga street. Nakitak dayta. Nga mula damot dati ni igid ti balay. Pintas man. Iso dayta nalagip ko. Si mardengak sak nag-video. Nay palagip pinaglabas nga tagtaga inay. Pintas mo dayto ni nga street natal na. Natal na laeng. Nadam tagi pagpag na jay ti dugi na ni. Nakakuy-kuyam nga nakalamlam miis ti panawon.